Aron mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Ulal. Kita Ano? gani. Violet. Na sa kagatos. Ako nang suhol ni mo, ha? Si Ung lang sa gato sumususulan tadi mo. Saan nang suhol, ha? From sa man eh? Suhol gos pagbantay ni Tinay. Kamurag, nalibog na jud ang akong apo da. Unsa? Ayaw lang pagsapaaga. Nga misulti ko ini mo. Kay makasabot pa man si Tinay. Pagtarong di alulay. Ikaw nga apuhan, mituo ka nga kabuang mo nas tinay. Ay, nalibog pa. Wapa sa dudupon mabuang. Kay makasabot pa man siya kung akong sortehan. Unya mo tubag pa man sa tarong. Pero ang problema kay, kung lagi ka nang likoy na siyang manulte ba? Lo. Dili. Dili! Hoy, amaw! Ikaw ba? Ayaw pa ilanga. Mauna ang akong dola. Kinahanglan nga ligon ko ni ining problema. Di bag-o, alang na ako. Pagway ba yan? Ganun ni Lula. Naday siya sa una na. Ay naanan ni. Nagsugod niya sa inahan ni Tinay. Ay, dili na ta mag-isgot niya. Atong pukusan sa atong huna-huna si Tinay ron. Pero, ano na? No, yung tinay no? Hala no? Mabuhang tinay no? Pati laloy nalibog pa lang lagi siya, wa. Mabuang. Pero ano nakasiguro mo kang nalibog siya, Lula, ha? Ano nakasiguro mo ka? Kay, Kaya naghisgot na siya og busay. busay. Nanuroy ko no sila, si Luis sa busay. Oh, nagdamgo tingali siya. Nahibaw ko nga nagdamgo lang siya. Gani. Pero sa iyang pagsulti ini, malipayon na siya. Murag yun og tinuod nga nanuroy sila sa busay ni Luis. Marang ginagtinurang damgo, Lula. Oy, paminaw nanding. Kung magkita mo karon ba ni Ana Luis ba, pagtan-arag siya. Kung nanuroy ba yun sila sa akong apa? Oh, dili. Wa magyud sila manuroy kay di raman siya kwatos Tinay. Sultihin lang si Luis sa nahitabo ni Tinay. Oh, Lulal. Pero, kagabi pa may magkita ng Luis sa una. Usa? Kay, doon naman si allergies adlaw, siya nang si Luis. Mga tol mo ang panit ulal, kung maigo sa adlaw. Mo na sakit ni Luis, mo na sulti ni Tinay. Uy, usa? Masakit ang daan ng Luis? Oh, pero, mangutana gyapon ko kung magkita mi ha. Hey! Sorry ding ha. Kadugay mo. Ano ka dingoy? Ngalay, nahi ka ng langaw sa itong ilog. Sa saging ang gikaon. Bantay ka lang. Ay, problema, Tinay. Lakpot Basta ikaw, bisan tibok adlaw kung magawa mo okay ra. Grabe naman sa ka. Lagi. La, ato na mi ha. Ano mila? Akong dado ng gamay pala. Kaya akong hinluan ng garden sa luyo sa bahay nga tisa. Sige lang, ito na may. Hindi mo gidigetin man ng maayo ang hardin dis luyo, no? Oh, yula. Usam nang buwak nga murag blue. Murag sa mong violet. Ding, mao na siyang buwak na verbena. Kisa may birna. Verbena, oy. Oh, birbina. Bungol. Karoon sa kong kadungog ng buwak kada, birbina. Ha? Ako bitaw. Karon pa man sa ko kahibaw nga naa ng buwak ka. Nindot ay, nindot na naman. Ay! Kuya! Biskot kuya awa. Niya din mo sluyo. Ay, lo! Olod, yalo. Ikaw ba, sobra sa kada. Ako nabiyan ng hardin, lo. Ay, talawa, lo, ah. Kita ka? Biturok ng mga buwak na verbena, lo. Ay, kinahanglan at imanon mo og maayo ka ng buwak nga berbina. Kay maulang ka na ang makapanalipod kanimo. Usam na yung buwak ka, lo. Tabla din na. Ay, tabla. Tambal din na. Ay, mao ka na gikadlo kas mga mangtas nga. Mangtas kang salo. Mga mangtas nga mananap. O mga vampira. Hala. Mutuo sa di ka ng vampira, lo. Oh,
Uy, kutawa mo ka. Mura sa kag bata, lo, no? Ha? Mutuwa ng vampires. Kuwan ako, ay sample na ako. Kaya ang vampira, mas lapa kaysa bangis nga kubra. Mabalo? Ano na, kalimtin na akong gisulti. Mao magkanang imong gustong buhaton karon tinay, nala sige, ipadayon ka na. Kuhaan ko ka mo, tubig mainom. Pagka pinila sa akong soft drinks, lo, o biskwit, ha? Hoy, abuso na imo ha din ha. Lo! Hoy, Albong, lolo, eh. uy, tubig ra na iyang ihatag, uy. Dali na, limpyaw na nato ang hardin. Ligriya sa ng lolo, eh. Mutuwa sa din doon ay vampira, ha? Naram na sa comics o salida. Na, dali na, uy, ding, uy. Kay musuri ba tas lungsod ron. Ay, istorya sa ta, istorya sa ta. Tama, uy. Maghunan na ta. Sige, tara. Day, may papalitan akong 2 ka kilo nga pilit kumay. Da. Ah, Ay, si Tinay, Lula. uy. Teka. Ikaw man si Tony, no? Oo, ako, Lula. Oh, nga nga doon nangitamang ka ni Tinay. Gusto lang ko siyang luwasong gikan ka Luis, Lula. O siya? Naibaw ko, nga dili ordinaryo ka tao ka na si Luis, Lula. Doon ay demonyo nga nag-abay ng tuhana. Kung iyang gulipon ang hunahunan ni Tinay. Kay nga naman di ay Tony. Kung sa mang yun di ay ko nun na si Louis sa imong una-una. Di na siya ordinary, Lula. Demonyo na siya. O siya? Demonyo? Oh, muna, Lula. Usa ka demonyo ka na, Luis. O kinahanglang ipalayo ni mo si Tinay na ang tuhana. Oy, pagtarong anang imong pamasangil Tony ha? Ako ang makasaksi nga dili ordinaryo nga tao ka na, Luis, Lula. Kaya ako lang ang nakasuntok niya. Usama sa bato kagahi ang lawas. O siya? Mauna, Lula. Busa, ipalayo ang iyong apo na, Luis. Kidimonyo na siya. Tabang mo! Tabangin ko ninyo ako. Oy. Dinagyan mo man. Tata, ang inahan man na ni Bella. Tabang taon po. Wala. Ay, nagsigil sila ka 2 milya. Tabangin taon. Si Bella, nagkikikunog katog. Uy, Tawagan mo. pareha sila ni Tinay. Ha? O si Butmi pa sa butol, ha? Nagsikatog si Tinay? Hangtod karong oras, ha? Oh, nakamata na hinoon siya. Hayaan mo siya karon. Ay, tuwa sa bahay sa tisa. Bahay nga tisa, may trabaho. Bay nga tisa. Oh, sa bahay ni Adang Luis ba? Lula, kung gusto ka nga way daw may tabo ni Tinay, ayaw rin siya paduula sa bayan tisa. Sa bayan sa demonyo. Ayaw pataka lagi pamasangil anak to ni ay. Na, kung gusto ka nga makasaksi kung saan gahom sa demonyo nga naa ka Luis, papamisitaha siya ni Tinay ug adlaw dako. Kanang maigo siya sa silaw sa adlaw. Usa man itong ipanulti ni Tony. Murag tinuod, murag sabog dili. Lala, wasab ka ni malibog tawhana. Agoy, naunsa naman ni mga tao sa among dapit. Mura man og nangalibog. Pero naunsa makasibela. Anhema magsusay ko ba? Unsa? Dito ka sila bilya gabiin. Ding? Oy, dito ko, eh. Nalibog na sa kunos bilya. Unsa? Unsa binalibog ba? Ay, kuan gud ka ng kuan ba? Nalibog ka ng napriyas ni mo. Ha? Tarong diha ha? Ka nalibog ko? Saman, ito ba na ako, bi? Ah. Dato di ka nalibog ko, ding? Man, kuan ka ng dili ka may nalibog. Ang lagi. Bilya ba? Bilyar day, mo'y nalibog. Ay nga nila kinakaingan man ka nalibog sa bilya. Ang natog mo sa siyuta dito silang luyo. Nya kalit lang mingon nga mibangon day mingon na nun mibangon og mibalig katog dito siyang kwarto. Hala no. Mao ba, ting? Mao mo lang. Karon madto sila. Ha? Marites una ko karon ha. Basin nagmata na to. Kita lang to mo ato, ting. Siya. Pero unya na. Kung mahumanan na itong atong gibuhatin eh. Maghuhat sa tas bayad, uy. Aw na pan din ni bayan. Aw ta oy. Maing adlaw! Daryang! Daryang! Hala no niya ka pasay. Ay, kuwan.
Asa man, song ni kayo mo? Di, nakabati bagog ko nga may gibati ang imong anak. Ha? O ya, ngano niya makangano magagimati? Oh, O sa may problema ni mo? Nang, nakiriyan. Yaw ba, patanawang ko ni mo ni Bilya? Oy. Lasigat ko ni. Alin dyan ni Dog. Tabangin taong ko Dog, oy. Huwag ko kwarta para madang-doktor akong anak, Dog. Mutabang ko ni mo taryang aron nga madoktor ang imong anak. Usa? Ikaw na pasing? Oh. Usa may nakaon ni mong buutan man kanako ron? Doon na kay plano, no? Oy, wa ko'y plano. Oy, kuan. Gusto lang yung kong mutabang. Oy. Hala. Nagmata na si Belia. Ay, Belia! Nak! Kanya. Ang Bilya na nga. Eh, ako saboy! Belia! Unsa init ba? Ay, di mo na bintayin na. Di mo na init. Suwaw! Ha? Suwaw? Anong gusto wawan mga Bilya? Wa, naon siya? Naon siya si Belia? Naon siya kaday? Nang pasig! Oh. Anak! Hala! Nalayo ng asin. Ayaw kong hilo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ongo kaman, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.